Gipasabot sa direktor sa Department of Information and Communication Technology DICT-7 nga si Frederick Amores nga karon nga aprobado na ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang extension sa SIM card registration. Sulod sa 90 ka adlaw hayan ila gyud kini nga sundon. Kini ang tubag ni Amores atol siyang pag-guest sa Open Line News Media Forum sa MyTV Cebu kaganiha. Sa reaksyon sa pipila ka mga netizens nga dili na unta angayan nga extend ang pagpangrehistro sa SIM card. Gumikan kay maghatag lang kini og laing adlaw sa mga daotang elemento sama sa mga scammer nga mapahimulos na usab sa higayon. Matod ni Amores nga gumikan kay gilugwayan mangyod ang pagpangrehistro. Hayan nga atong mga kaigsuonan mas magbinantayon pagyod sa mga scammer sa mosunod nga 90 ka adlaw. Sangnit di gyud layo ang posibilidad nga pahimuslan sa mga scammer ang higayon sa pagpadayon sa ilang modus. Tambag lang ni Amores sa mga SIM card users sa padayon lang nga pag-block sa mga numerong gidudahan nining mga scam aron di na kini makahasol pa sa usa ka telecommunication telco subscriber. Iya usab giawhag ang mga telco sa pag-abag usab ug pagpasabot sa ilang mga subscriber sa paglikay sa mga scam nining mga adlaw nga gilugwayan ang SIM card registration. Padayon usab ang pag-awhag ni Amores sa katawhan nga di na magpaabot sa ikaduhang deadline sa registrasyon. Those threats for the next 90 days, di pa na siya. But at least, hopefully, ma-minimize na lang siya as more and more are officially registered. So, magduduhan na. Though, as mentioned, siguro, nagpanic sa ding mga scammer nga to maximize their profit the next 90 days. So, I think the only thing I can say to our public is that we have to be more vigilant against these things. So, dito mo, tuoda yun kay usahay we Filipinos are very trusting to our kuan nga warag siya tinuod pero di day tinuod. Ang mga opisyalis sa Globe ug Smart sa ilang bahin mihangop gayod sa paghataw extension sa SIM card registration apan may pahinumdom sa ilang mga subscriber nga di gyud mo kumpiyansa sa mga scammer bisan sa pag-implementar niining maong balaod kalabot sa SIM card registration. Sanglit ang maong mga daotang elemento kanunay usab nga nag-adjust sa ilang mga modus subay sa balaod. Labing maayo gyud nga buhaton sa mga subscriber mo ang pag-double check sa mga madawat nga mensahe pinagi sa pagtawag niini aron kalikayan ang pagabiktima sa mga scammer. Using QR code. So a lot of activities pa ang ilang gibuhat. In fact, dili kung na-hamper na sila because of the SIM Registration Act, nibalhin na po sila, naana sila sa mga social media platforms, naana sila sa social media, like for example, Messenger or mga unsa pa diha nga chats, and nana. So, nana sila ni sulod, so that's online. Nga wala na gani ni agi sa SIMs nato. No, so, awha gihapon sa publiko nga magmatngon. So, it pays to be very vigilant, especially karong panahon na. It's not that na dili na ta mosalig, but double checking. We also know na ang kini mga scammer pod nagkaana og ka-creative pod, no? So bisan pag sila pod mismo posible nga nagrehistro pod sila, bisag kabalo mi sa ilang identity, they will take their chances. But so kami sa among side, we will make sure na kabalo tanan, inform tanan sa mga nagkalinlain or mga future scam, mga style nila para pod aware ang atong mga customers sa mga nagkalinlain o mga creative ways sa mga scam. Ang lugway sa SIM card registration matapos sa maabot Hulyo 25. Kini si Greggy Magdadaro alang sa MyTV Cebu.